Mga kabradex, manguha na ta sa sili. Kuha tag sili diri kay para ni sa atuang sausawan. Sagol po na to, utan. Kuha tag kamunggay na sad. Oh. Limpyo ha. Limpyo na kayo, lapyo kayo. Guys, lapyo kayong kamunggay. Guys, ito ni kuhaan mag-utan tarong gitawag nag-utan Bisaya. Diba? Utan Bisaya. Ato sang parisan og gabi. Tara, og gabi. Tambok yung gabi dire. Kamunggay. Nami kay ni. Mo ni utan nga pinubre ba kay. Ito laing sumpa na ni. Kita tag daginuton diri. Kuyawan sa ta diri na ibitin. Punan sa naton. Punan to. Ay punan dali punan. Isko kayo. Basta magtanom. Damit kay ni. Ginaangay mo atog merkado. Basta magkugil ang tagtanom mo, trawa. Tinduta. Una pa'y tikling dito ay. Taway, na tikling. May tikling dito. Diri dagagay usay mo ari diri mga halo. Tao. Kani mo utang diri. Gabi. Basta magpugil lang ka. Kita ka. Oh. Napay kakao. Damit yan pwede ra ka maghimo kopya. Ang kupwa de. Iya naman. Isa naman napay kuha na buongon. Kapit ang hinugas. Kaon na sa dati. Okay kayo.